sa kaawit. I can think of all the times you told me not to touch the light. I never thought that you would be the one. I couldn't really justify how you even thought. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining Handumanan so sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jay. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Lives. Why can't you say leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. Try as hard as I might to flee the shadows of the night. It haunts me and it makes me feel blue. But how can I try to hide when every breath and every hour I still end up thinking of you? And in the end, everything we have makes it worth the fight. So I will hold on for as long as the leaves will soon go from the barrenness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. I never thought that I would see the day that I decide if I should leave or stay. But in the end, what makes it worth the fight? That no matter what happens, we try to make it right. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kamahuyang nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jay. Sir Luis, nice to meet you. Ganahan kay ko daw nga muhost kog events oy. At least, nala ko i-recommend sa akong mga friends pohon kung magkinahanglan sila host. Thank you, sir. Jay day, by the way. Oh, nice to meet you, Jay. Pwede ko mga number ni mo? Sige, sure. So, wa may boy mong parents nga bayot ka? Wa. O, wa sa planong paybaon sila. Lisod na. Taas kaya silang expectation ako, good.
Gani, ang tinuod, ang ko'y uyab nga babae yun. O naibaw siya sa akong pagkatao. Oh, Sa una, murag di siya makatuo. Pero kadugayan, nakadawat naman siya. mao ba? Sayang, no? Ha? Ano sayang man? Bitaw sa tinuod lang. Atong unang nakita ta ba nga nag-host kag kasal sa akong friend. Na-crush din ko nimo. Pero naanam day kay uyab di ay. Og imposible sad nga makagusto ka nako kay matod nimo sa tuno pa lang sa imong siltihan. Dili ka gusto nga ma-disappoint sila si mama ug papa nimo. Wow, kalami ni mong pahiyom oy. Pagkatawa lang ko ba? Kaya unsaon, para sa matagibati. Nakrasa ko nimo sa unang higayon nga nakita ta. Tinuod? Ha? Lagi. Naglibog man ko sa among sitwasyon ni Luis oy. Mura mig uyab nga dili. Pero dili ko angay nga mag-expect og kay naibaw na kung daan nga doon na siya uyab nga babae. Ay, pero si Luis man good. Wa ko makasabot sa iyang mga gipakitang lihok nako. Nakikita ko nimo kay doon natay gustong klarohon. Jay, Unsa man kita, Luis? Unsa man ko para nimo? Naibaw ko nga doon na kay uyab og dugay na mo. Pero gusto lang sad kong maklaro ba kining atong sitwasyon. Di man sad pwede nga duha mi sa imong kinabuhi. Kay kung imo kong ingnon karon nga undangon na nato ni, gawa tay padulngan, antang ko magpalayo nimo. Jay, Uy, pero buhat ta. Sa tinuod lang, sukat nga nagkailat ha. Mas nalay kulor akong kinabuhi ron. Ikaw rin nakasabot na ako sa kupag ako. Sa imo rin mga mata na ako nakita nga wa idjadja ako pagkatao. mao gani, maong pasabta ko. Mahal ti ka, Jay. Luis, mahal sa ka pero si Luna, unsaon man nimo? Maunda na gusto na akong mali akong gustong sabto ni mo. Di na ko kayang buhian si Luna. Doon kay taas na ang expectation na mong ginikanan na mo. Unya, ingon ana lang. Abi kay mahal ti ka, buot mong gustong mahitabo nga, dawaton na lang sad ka nako, ha? Jay, naibaw ko lisod. Pero tagyo na kong higayon. Sige lang, musultan niya ko sa kong parents ba ini. Pero sa pagkakaroon, kinalap na ako si Luna. Luis. Ma, Hasta ko, Jay, naglibog ko nimo. Anugon kaayo imong kagwapo na kung wa kay liwat. Unya karon nagilakila ka nako. mamasad, uy. Abi na kong nakadawat na kanako, nakasabot na kanako. Ay o lagi nak, pero isip imong inahan. Dili lang sa nako kalikayan nga mangandoy nga unta mausab pa ka. Dili man sa pag-unsa nak ha. Pero tan-awa ra gud. Tagsara kaayo kahigugmaon og balik sa tao nga imong nagustuhan kung bayot ka. Ang uban pangwartahan lang. Ang uban binuangan lang. Ma, bayot man sad gud na si Luis, ma. Hay o lagi, nahibaw ko. Pero doon na siya'y uyab nga babay. Problema gihapon nak. Ma, Pero kay imo naman ang gisodlan. Aw, naara nimo hangtod kanus-an nimo kayang moagwanta ng sitwasyon ninyo. si Luis na nawag. Hello? Kailan na tingali ka kung kinsa ko? Oh, Magkita ta. E-text na ko ni mo ang lugar. ha? Oh. Naibaw na day si Luna.
bahay na mo ni Luis. Lola, please. Ay, pag-iskandalo din eh. Dili na ko ipakaubos akong pagkatao para lang yung duha, Luis. Bakakon ka. Mo'y gusto na kong istoryahan tani dinhi karon. Luna, sorry. May bawa ka naman tingali, di ba? Ngawa na matago na akong pagkatao ni Luis, pero gitawat na ko siya. Tungod kay... Mahal na ko siya. Lola. Mo'y gusto na akong mahitabo nga makigbuwag ka niya kung dili ka gusto magkagubot sila sa iyang pamilya. Luna. Lola, maluoy ka. Maluoy ko? Nga no, Luis? Ikaw naluoy ba ka na ako? Dili pa ba dahin ang akong gibuhat diha nimo sa pagtago na ko si mo pagkatao gikan si mo ginikanan o sa akong pagdawat nimo? Luis, Luna. Dili na mo angay maglalis pa. Pasensya. Ako mo'y nakaingon nga nagkagubot mo ron. Luis, tarungan ninyo ang inyong sitwasyon ni Luna. Magpalayo ko. Di na ko musamok pa ninyo. Maayo kinahibaw kang ikaw may hinungdan kung nganong naingon maani karon. Sorry kayo, Luna. Sorry, Luis. Nakigo na ana. Ayaw na paghilak. Sakit man day man, no? Kung maigo na gyud ka sa gugma. Sorry, ma. Isupak na gani ko sa mong gusto para na ako unya karon. Tagilak-ilak pag ko. Sige lang, nak. Ipagawas lang gud na. Eh, natural naman ginang muagi ta anak ba? Kaagi nas tananak. Kay kung dili ka masakitan, buot ipasabot wa ka mahigugma. Ma. Si Luis na nawag. Di na ko tubagon. Bahala siya. Muling kay nagkikuni. Jay? Oh, si Luis ka nang nainig ka sa building ako kitabuan. Anong ni ama siya din eh? Yanhi ko kay di ka butubag sa akong mga tawag niyo. Luis, may mo ba? Husto na. Sayop na itong gibuhat. Mas una mong Luna kay nato. Pero mas mahal ti ka. Pero kung siya mo imong pilion, dili ka magproblema sa inyo. Jay. Kaya ba nimong talikdan nimong pamilya para nako, ha? Luis? Dili, di ba? Jay. Maumbisag gustuhon pa na akong i-fight ti ka. Pero saan na to pag-work kung ako ra mismo mo ini-fight sa atong relasyon? Ha, Luis? Mong kalimti ko. Kay kalimtan sa ti ka. Jay. Wow, congrats sis! Sana all minyo nagyod. Lagiyad suoy. Dito na namin magpakasal sa gawas. Kay valid man dito ang same-sex marriage. Dito sa Pinas, dili man. Unya kay, wa may bibisita dito. Mong, di nila may maghikay sa gawas. Gusto ginaoy. Lisod sa kay mo apas mi dito sa gawas, no? Unya, may manuntag. Tanan na tong friends.
Makaadto dito, di ra ba? Mao man gani. Ihats ka diyot, ha? Ha? Namdi ay si Luis. Nga mo yung sa program ron. Luis! Kaila mo? Oo, uy. Dugi naming friend ni Luis. Huwag ganing kong kahibaw nga. Bayot ining amaw. Karoon lagi siya miladlad, no? Ha? Jay! Kumusta? Oy, Wait. Kaila mo? oo, sis, oy. Long story, oy. Ay, Jay. Istorya taon niya man sa event. Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Ay, almost a year na sa sugad sa paghitabo na. Mao lagi. Ikaw, kumusta naman ka? Wag yapon nakamove on ni mo. Oh, Luis. Abi ni mo, nagkabuwag ba yung ni Luna? Kunya, naibawal sila akong parents bayan sa akong pagkatao. Unsa? Oo niya. Siyempre, wala na makatuo. Kung naglagot sila na ako, akong ipalayas, oy. Unsa? Pero, di ka angay mag-goal na ako. O baka, kaluyan ko. Kaya abi ni mo, sugod ako itong nabuhat. Di pa na ako ma-feel ang tinuod na kalipay. Nga, napagawas na ako ang tinuod akong pag-ako. O, bahin sa ni Luna, naibaw kong mas deserve siyang mahalon sa tao nga para giniya. Luis. O, unta, Jay. Madawat pa ko ni mo. Pwede pa ba? Uy, ganugong di. Of all the times you told me not to touch the light, I never thought that you would be the one. Abi na kog muundang na gyud ming Luis sa una namong panagbuwag, pero di ay masumpayan pa gyud ni tungod kay kami man gyud ang gitakda sa kapalaran. Makaingon ko tungod kay sa pagkakaron, minyo nami. Same sa among common friends. Dito sad mi magpakasal sa laing nasod. Dinhi na ng kutob, daghang salamat. RMN. Mao katamang hagalan kaagi ni Jay nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will be alright in time. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulamanon, Handumanan sa Awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Leaves will soon grow from the barrenness of dreams, and all